Atong balikan si kasamang RV Veloso mahigala. So kani naigipaskin dito nga kini operated mahigala sa Mr. Law Philippines. Ubos kunos kontrata gipirmahan mahigala sa provincial government o si Gwen may nagpirma ani. Isip gobernador mga sukiting paminaw og dunay resolution. Ipaklaro pa jud nga back up ni by resolution. Okay. Another pressure ni in the part mahigala sa atong provincial board. Sa pikas bahin mahimo sad nga ipa-improve ng public CR niya. Basta matagaan gyud ang atong mga kaigsunan og kay gayunan nga mo CR ka nga dili ka mobayad. Si Inday RBO nakabayad nun og JS, Kini hinoon negosyo giniday way kasing-kasing ng negosyo ha. Tanawa. Ngano way kasing-kasing kay tao na nga naa mapaihalan ko daymi. Dong sus gawa na kay ko. Di man maabli gwa kay JS. Machine operated ken. Machine operated way ka way. Luy-luoy ni, maluoy bago nang puthaw man na. Ana mo reflect kana mahigala sa nagpirmang gobernador si Gwen Garcia nga wa poy kasing-kasing. Bisa pagkaihion kag kuan ka di man kakahangyo, may di man pa pwede hangyo nimo, di man na mo abli gyud. Gahi man na kayo mahigalang ablihon. Kailangan mo butang ka Jay. Pastilan mga kaigsunan. So atong challenge Kapitolyo ang North Bus Terminal mao'y wa gyud mga higalay choice ang tao. Kini na ay choice ang tao kana may public CR pero kuwang og mga gamit, kuwang og bawol dito. So mabutang tutuyoon pag ito turay nga wa gyud hinlo arumari ka diri sa mahal. Porbida atong balikan sa kasamang RB sa dugang report. Yes, kasamang RB. DYHP RMN Report. Yes, kasamang Attorney Rofil, insakto na kanang naay option, naay option ang ato ang mga kaigsuonan subuan ningon ato mga turista og bisita nga maka gamit sa comfort room ang pampubliko nga pansayan kasama Attorney Rofil. Sa South Bus Terminal. Ato klarohon RB sa South Bus naay option pero sa North Bus wa gyud option. Yes, kasamang Attorney Rofil mo na nga usa sa gisusi ni Cebu Governor Pamela Barrepatro ang kahintang dinhi unya wa hinaon siya mo pahibaw gyud kay gusto niya nga surprise gyud ang visit kasama Attorney Rofil sa Cebu North Bus Terminal. Una na niya nga nahisgutan kasama Attorney Rofil nga maghimo gyud didto og kaugalingon ang Cebu Provincial government kaugalingon pansayan didto bahin kasama Attorney Rofil sa Cebu North Bus Terminal aron nga adunay option ang ato ang mga pasahero kung diin labi na na ay mga pasahero nga mo gani na nga nagbus sila kay aron nga makatipid sila unya pabayron na hinuon nato. So mo na siya kasama Attorney Rofil pero in fairness pod in fairness pod sa kaning Mr. Lucas kasama Attorney Rofil hindo man pod siya na ay mga nagatiman pero mo na ang ato ang public CR kasama Attorney Rofil pagsudyod ni Governor Pamela Barrepatro mo yun isugat niya ang anso kasama Attorney Rofil. Excuse me lang sa ato ang mga nangaon nga mga listeners kasama Attorney Rofil pero mo gyud nay kahintang dinhi. Gani dito sa pagsaka niya sa taas nga bahin kasama Attorney Rofil bisan ang ato ang mga areas sa concessionaires kay duha man ni kaandana kasama Attorney Rofil dito man na sila nakapahimutang sa una usa sa concerns sa mga mamaligya ay dinhi kasama Attorney Rofil kay mingaw man ang taas nga bahin niya dito sila ibutang unya tag 10,000 pesos ang ilahang binuwan nga renta kasama Attorney Rofil unya og dili kuno sila makaabot ni anang 10,000 pesos sa niagi ni nga administrasyon kasama Attorney Rofil kung di sila makaabot ni anang 10,000 pesos padlakan ang ilahang mga tindahan unya dili na gid sila makapaninda kasama Attorney Rofil hinungdan nga subay sad sa kanang mando ni Barrepatro kasama Attorney Rofil gipanaog ang mga concessionaires dinhi na gid sila tanan ang katong mga snacking area kasama Attorney Rofil dinhi sa bahin ay sa entrance ay duol diri sa may atbang sa comfort rooms kasama Attorney Rofil aron siya nga makapaninda gid sila kasama Attorney Rofil. Okay, DRB, unang-una ang CR nga imong magamit sa public kay kinini ang doon na may option sa South Bus Terminal lahi sa North Bus nga wagi option. Now kanang sa public CR asa man sa ground floor pod? Ang public CR kasama Attorney Rofil naara gid ni siya sa ground floor kasama Attorney Rofil. Gani ato ipakita sa ato ang mga
viewers kasama Attorney Rufil. Kadali lang ha. Ako mo transfer ko kasama Attorney Rufil para makita yun ang sitwasyon din. Okay. So, sige. Sa paingon tangad to kasama Attorney Rufil. Di anay mga pasahero kasama Attorney Rufil bisan o weekday kasama Attorney Rufil. Doon na po yung mga pasahero pero mo lagi na isod nila dili ang answer yun tayo musugat nila kasama Attorney Rufil. Nya kuwang pagid og toilet kasama Attorney Rufil. Mo na nga gustong ipadali no ni Cebu Governor Pamela Paripato. So, mo ni siya kasama Attorney Rufil. Dinhi nga bahin, mo ni ang sa lalaki. Okay. O dinhi nga bahin ang sa babae. Kasama Attorney Rufil. Atong sudlon. Ay lang so, sa lalaki day. Dili lang ka sa babae day. Sa lalaki, dili lang sa babae. Pero makon sa privacy na lang po anang sa babae. Ay na lang nagkuha na, picture na lang. Unya na lang po ko na. Yes, kasama Attorney Rufil. Sa ato lang gilig kasama Attorney Rufil kung sa sitwasyon. Limpyo ra maninaon sa kasama Attorney Rufil pero mo lagi na dili siya. Antong namisod niya ng babae man naman sa babae. Na kasama Attorney Rufil na ay nangihi diri kasama Attorney Rufil. Sa male man lagi na. Ngano man? Sa female na. Sige. Female kasama Attorney Rufil. Okay. Diri sa bikas niya side walang ko di wala kay privacy kasama Attorney Rufil. Ay lang. Mo na. So mo na sa kasama Attorney Rufil nga. So unsa may kuwang sa nakita ni Governor Pambari 4? Gusto niya nga pailisan na kasama Attorney Rufil ang kaning toilet kay karaan na unya nay uban nga mga kanabang sa comfort room nila kasama Attorney Rufil nga wala sa duty toilet kasama Attorney Rufil. O so mo na unya. Why baul? Sa pila man kabuk na aray baul diha? Ang sa lalaki kasama Attorney Rufil dili ko ka ayaw lang. Pero ayaw lang. Sa babae pila? Ani sa babae tulo kasama Attorney Rufil pero upat ang iyahang doors kasama Attorney Rufil. So possibly usa unya basig usa pod sa kaning sa lalaki nga bahin na kasama ang Attorney Rufil. Gawas ni Ana kasama Attorney Rufil na hisputan sa DI ni Governor Bari 4 ang sistema no sa ticketing system. Okay. Before tama to ticketing system, before tama to kanang CR nga public, mo na ipa-improve in the RB para masulbad na ng problema sa South Bus. Ang atong problema na North Bus na lang kung may option dito. So kanang sa South Bus, butangan na mga job order employees nga mohinlo, daghan kay mga empleyados gobyerno nga mga galingkod-lingkod lang. Magbutang na niya job order employee kisay willing nga kuno na ay daghan. So moy mohinlo din ha. Unya para malibre na ang mga tao sa ilang CR kasama RB. Yes, kasama ang Attorney Rufil. And sakto na no nga, hatagan po na to og option ang ato ang mga public commuters kasama ang Attorney Rufil. Labi na nga, kaning mga pasahero kasama ang Attorney Rufil, hindi man ta kaingon no nga, puros ni sila mga kanang adunahan no nga maka-afford yun sila to pay 10 pesos. Unya 10 pesos is kanang dako na siya kasama Attorney Rufil. Gani, sa ako aganihan, 10 pesos na wala day nag Hindi jud ko kasud. Hindi ko kapangihi ani ma'am kay kanang piso-piso man ni ako ang kwarta unya unsa nga. Sige ma'am ako na lang mangitag paagi. So yan ilisan og kanang buo nga. Di ko jud pwede ang kanang piso-piso sa balo. Kato pag yung buo nga 10 pesos. Buo nga 10 pesos. So, duha ka 5 Gs or duha ka 5 pesos di ka pwede pod. Dili pwede ka sa Attorney Rufil. So delikado kayo makaihit as purol anang kalakiha. Mag-andam jud ka o kanang pesos ni maro kaihi ka sa Attorney. Pag abot ako diri hiun ko ana magina ka sa Attorney sila ato ka sa kana bang terminal sa magid sa imong unang adtuon no dili magikaingon nga diretso ka sa ticketing kanang area adto ka sa kanang comfort room labi na kung nagdali-dali ka so mo gito kuha niya di man takasudan ni kahiun ang kustanan ma'am unya unsa man piso-piso rum ni ako ang gidali so di nga ma'am sige na lang mangitaan na lang tikag paagi. Pero what if ba ang kanang uban nga mga pasahero kasama Attorney Rufil inana sad ang sitwasyon no iun na kay kastanan nya taas ba kay linya kay ganahan nga or kana ra gyud ang option kasama Attorney Rufil labi na dito sa North Bus Terminal no nga maora ang ilahang option nan kana sama RB ba kita bang mga kabos makarelate man gyud ana ba kana bang ato maigsuon na maylo pa kanhi plite pila man ka mga complainant sa to nga DWHP gikan sa probinsya nga why plite kita pa kanhi mo plite gyud day so kana ini abot diya si kuan ang plite giihap nan og panalitan 8 pesos na or 9 pesos di kino mahangyo nga ablihi la gamay ng gate gamay sa CR kanang bisag lang itibuok og abli. Oh, di mo pwedeng malkanse. Why kasing-kasing na in the RB kay makina naman na. Paita.
Mao na kasama Attorney Rufilo nga mas maayo gyud no nga kana bang mabutangan sa doog lain nga pansayan no conference room ang dito sa Cebu North Bus Terminal labi na nga dili ra man dinhi ang sa Cebu South Bus Terminal kasama Attorney Rufilo ang mocater sa atong mga pasahero kay do naman sa mo biyahe ngadto paingon sa amihanang bahin sa lalawigan kasama Attorney Rufilo. Okay. Mas maayo nga. So based sa imong report diha na may public CR din nga na may option ng South Bus Terminal dali na ma-solve. Pang-ilisan to mga baul dito kay gubaon man ang mga ukwada diha wa may clarix na wa matimag klaro kay aron nga mapugos kag sodre sa premium na kana timanon as gobyerno at least solve na kana makay kontrata na timanon na at least kadato sa probinsya sa Sugbo in the RB kanunay man ipahambog richest kita nga province may na lang og richest province kita kinadatuan makalibre tag pangihi in taon sa to mga kaigsuonan. At least okay na sa South Bus Terminal, dali na ma-solve. Ang sa North Bus, magtukod yun dito og CR and the RB. Yes, kasama Attorney Rufil, mas maayo yun nga kanang masusipod dito ni Cebu Governor Pamela Baricuato ang sitwasyon. Ni saad man siya kasama Attorney Rufil nga lakip sa iyang susihon ang North Bus Terminal ang kakawangon ngadto sa pansayan kasama Attorney Rufil nga mahimong makagamit sa nang ato ang mga pasahero. Labi na kadtong ato bitaw na isgutan prior kasama Attorney Rufil sa ato ang previous na discussion nga kana bang naay mga tiguwang no na mga senior citizen kasama Attorney Rufil nga kana bang maglisod na no sumusud pa gyud sila sa katong dakong mall nga nahimutang didto sa maong terminal kasama Attorney Rufil unya ig kanang unsay nga na gusto silang mogamit sa CR kasama Attorney Rufil musaka pa sila or kung naamang ganin sa ground floor, musulod paghihapon sila sa mall kasama Attorney Rufil. We understand, no, nga strategy. Dahil ka na ang sa business end. Klaro-klaro lamang istorya ba? Di enta mag-istorya bitaw ka ng palusot nga istorya bitaw ining kangguin nga administrasyon sa una. Nga inyon nga, total na may CR ang SM. Bida ng istorya ha ginoo ko. Kalayo ng South Bus, North Bus Terminal sa SM. Kanang coffee shop, kanang require mga kanang restaurant na kay CR sa sulod na. Dili kay magnita paglayo. Kanang sinalbahis, gud ba? Pero sige na lang, ayaw nag-apil o komentaryo, ha? Ako na bahala ng komentaryo. Pero sige, okay. Tanawa, o sa pailain niya nga na-obserbaran ni GovPam. So far, kasama Attorney Rufil, minor ang kanang mahimong kausaban din sa South Bus Terminal kasama Attorney Rufil. Kahit lastada naman good ni ang South Bus Terminal. Compared sa North Bus, posible nga iyahang doawon po upon surprise visit kasama Attorney Rufil, mo gito ang susihonon posible nga kung nailisan naman ganitong mga electric fan nga naguba sa Attorney Rufil or wa mo andar no kay init sa dito kay although open area siya kasama Attorney Rufil kinahanglan gyapon og proper ventilation sa maong dapit kasama Attorney Rufil labi na nga natay mga biyahedor mga turista mga bisita ilabi na atong mga senior citizens kasama Attorney Rufil nga usa sa atong top priorities ilabi na ang kanang mga buntis o kana bang kinahanglan gyud natong atimanunon kasama Attorney Rufil dinha sa maong terminal. So so far mo na ang tong update dinhi kasama Attorney Rufil hatag lang ta og dugang update ikan dinhi og mosunod dito sa Cebu North Bus Terminal kasama Attorney Rufil alang sa pagkaygayon sa mga kalambuan dinhi sa lalawigan sa Sugbo kasama Attorney Rufil. Kanang kuanday ang bayranan sa entrance napaghapon ang bayranan sa entrance. So far kasama Attorney Rufil or gilifted na kung ang tao kasama Attorney Rufil kumusod diri wala ra. Pero ang sa bus kasama Attorney Rufil ato pa na i-klaro kasama Attorney Rufil kay naa pabaya to stipulated pabaya to ang ilahang kanang bitong musod ang taxi musod ang taxi musod ang naka-i-drop off diha panalitan ihatod ti kaday musakay ka sa inyo nighatod nako nimo panalitan pabayron ko 20 bisag magmotor ta 20 gyapon na bagyapon na or na lifted na ato nang susihon kasama Attorney Rufil ha kung ato gawson kasama Attorney Rufil kung naa pa ba ni siya kasama Attorney Rufil aron nga mahibaw sad ang ato ang mga drivers kasama Attorney Rufil kay usabi na sa ilahang concerns gyud nga kana bang pakuanan sila pabayron sila sa Kanya mas mahal para ba na ang bayad diha dai sa pantalan dai imagine ka pantalan GS lang kanang ila diha 20 motor o auto 20 usa na sa reklamo sa ato ang mga balikan sa kasamang RV Veloso. Yes, kasamang RV. DYHP. RMN Report. Yes, kasama Attorney Rufil. Alian na sa diri sa South Bus Terminal. Atong makita
kasama Terlofil na dunay mga taxi no nga mga naisulod kasama Terlofil apan sa atong pagpangutana diri sa atong security guard ug ingon man sa parehas ani kasama Terlofil no. So patuman gihapon nila kasama Terlofil mo ni ang rate nila kita ba din siya. Sige daw. Okay. So mo ni ang rate kasama Terlofil. Okay. So ang bus 250 kasama Terlofil, ang V-Hire 200, ang taxi 20, ang private vehicle kasama Terlofil 20 pesos gihapon na siya kasama ang Terlofil. So kanang sa bus, okay na siguro nang sa bus kay negosyo man ang ila, but kana bang maghatod tag pasahero day private vehicle, imagine ka bisag magmotor asas ni Muelgod kinyunes sa kahibaw ana nga maghatod og mag-drop off dito sa nasa i-drop dito bayad o 20, bisa mong gawas sa kadayon, mas mahal pas pantalan. Yes, kasama Terlofil. Atong gipangutana ang gwardiya din kasama Terlofil ug ang kaning naka-assign din kay mo, sila man gyud ang maghatag og ticket, no? Ato ning pangutan-on be. Ayun. So kani kasama Terlofil kaning bag-ong lisod. Kana. Senior citizen, kadit lang sir ha. Ipakita ma'am. Senior citizen, so libre ni siya sir. Basta senior. Okay, so basta senior kasama Terlofil, PWD, thank you ma'am. Kung PWD o basta na ay disability kasama Terlofil, libre ra siya. Pero kani mga private vehicles kasama Terlofil nga mosulod o niya kana regular lang siya kasama Terlofil, wala pangayuan gihapon na sa 20. Bisan pa, ang sa chip, bisan pa og drop off ra. Isa drop off ma'am. Kanawa sa kasalbahe kay Bawag ka mo yung drop off. Kinis guwin yun. 20 na yun. Ikitan na yun. Palang taon di air, kamayo yung Sarap. Salito na nga. SG Labong. Daninyo. Si SG Daninyo Labong kasama Terlofil mo na nagbantay diri kasama Terlofil ato na hinabi ganiha. Ikaminawan di ani mo kasama Terlofil siya. So ilaha dito. So muna siya kasama Terlofil. Ato lang pangutanon sa Governor Pam siguro po na onya gi-preskon ang DRB kay mas mahal pa mas pantalan na hinuon ng ilang kuan god mag-drop off lang tag pasayro, mag-drop off lang tag atong parinti baka nga ihato diha. Yes, kasama Terlofil. Possible po na sa usa sa mga kanang hatagan o changes kasama Terlofil no kay nakitman sa sayang isusi ang kaning mga sistema dinhi sa sulod sa South Bus Terminal kasama Terlofil ingon man sa North Bus Terminal kasama Terlofil. So far, mo ni ang ato ang sitwasyon dinhi sa Cebu South Bus Terminal kasama Terlofil diri sa Enbacalco. O niya muhatag lang ta og dugang update sa kung doon na may mga kalambuan sa bus sa pikas na sad nga terminal kasama Terlofil. Okay. Di ka na lang diri sa Cebu South Bus Terminal kasama mo Radyoman Arvilo sa DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyoboy Nationwide. Okay, salamat kasamang RV Veloso sa imong report. Now, atong tagad-pagtagad mga higala. Moto ang sitwasyon sa South Bus Terminal. Ang lala gyud ang North Bus. Now, kining South Bus Terminal masolve na dali din ha. I hope ilaning pangitag pamaagi ni Governor Pam na amantay public CR din ha nga wa lang maatiman. Kay ang ila mga higala sakto to yung bando day nga pamutangan nga toilet bowl na naa. Aron nga adto na mo CR, adto na mo gamit og comfort room ang mga tao. Di kanang kami stelo, mamingaw na. Kay bayad man. Tiya mo na kaway kaluoy ng kuan naki. Di man ka may di man tao ang nagbantay. Makinaman na nagdi ka mo hug og jeswa di mo abli. Di gani mo mahangyo nga 5 pesos lang kay mo ray kong kwarta di gyud. Ako ning agi katawa mga higala ha. Wala na kaliso din ha. Unya ang bayad pod og ako mahigala na wa na day. Paspasan na masulba day oy. Paabutangin na ko na paspas kay ning trabahoon oy. Una nagoy kwarta ang provincial government. Na may kwarta dato ko ta. Mao may gipanghambog ni Gwin dato man ning atong sugbo. Kita'y kinadatuan sa tibok Pilipinas. So paspas na lang ikon diha. Masolve na. No? Nya klarong tubig na ikon. Tangan og job order employees na nga mo
Bantay daghang way trabaho. Unya dai daghan trabahantes gobyerno lingkod-lingkod naman ang uban. Magbutang lang yung mga higalag mga kinini ang job order employees na rin ha. Okay na. Solve na. Oh. Unya kanang bayranan pod sa mag-drop off kay mahal pata mga higalas pantalan. Muna kung giingon ninyo inana kasalbahis kadtos Gwen Garcia mga higala. Straight to the point. Na ako naman tanis gutan si Gwen pero nabalik man in fact na headlines man mga higala sa kwan. Ha? Kinini ang nabalik man sa asa man sa kinini ang na man headlines man sa pamantalaang Sunstar gahapon. Asa man to dong ipakita tong headlines dong. Kay para magkasabot sila nga nganong naghisgot ko ani tungod kay niya man gibisita man ni Governor Pam. Onya nag-headlines ni sa newspaper kagahapon asa man to day. Atong balikan day kani adong names terminal CR fees stay despite Gov's order. Sabi ni saya pa ang bayranan sa Casillas sa terminal magpadayon. Bisan pa man sa order sa gobernador. Straight to the point. Nganong magpadayon? Kay di akong basahon mga higala ning report. Ang Mr. Law Philippines gikakontrata ni mahigalang Governor Gwen Garcia. Sila'y nagpinirmahay sa kontrak. Kaya ba mo pila mga higalay bahin sa provincial government? Dadyo ka kalingo-lingo. Dadyo ka kalingo-lingo, ha? In fact, nasuwat ni pamantalaang Sunstar. Unsa man gyud kon ani? Tanawa ha? Miingon mahigala si Christina Bulcan, kining business development manager sa Mr. Law. Ha? Kini nag-operate sa CR. Matod pa niya nga kini ni ang kining maong kontrata dili kini mahunong. Ha? Kay matod pa dunay agreement si Mr. Law og si Gwen nga nagtugot mga higala sa pagbayad ining mga comfort rooms. Unya matod pa nagsugod kining maong gipirmahan ni Gwen og ni Mr. Law. Kini Mr. Law sa report sa Sunstar Day ang nagpirma ani si Gwen Garcia og ang Mr. Law Finance Officer Monica Advinto. Lahi po ning gipirmahan ni Kwan. Monica Advinto ning sa report sa Sunstar. Unsa man ang report sa Kwan na po gipirmahan? Grabe kalig-on nilang kontrata kay daghamay na mirma. Si Gwen og si kini sa Mr. Law nga habig. Og matod pa mga kaigsunan din ha. Nagsugod ning kontrata December 21, 2023. Kining kontrata ha. Pagdaog gyud ning Gwen day. Pagbalik og daog Gwen ba? 2019 na sa gipirmahan paghuman bayad na dayon. December 21 ang ilang kontrata to valid until December 21, 2028. Mo nang niingon mahigala ang ilang manager nga dili ni mahunong ning bayad kay 2028 pa ni ang gipirmahan ni Gwen. Straight to the point. Susti mo na mga higala. Nan ogma simba ko oroy palayo nang magkabalik sa Gwen sa 2028 wa gyud di gyud mahunong ng kalakihan. Muna karon ato mahigala kay invoke mas sila na may kontrata ko no. Although kana nga kontrata balikon ko pwede kana mga higalang itribukar kanang kontrata because contrary to law ikaduha may gala disadvantageous sa part sa gobyerno. Ha? Labi na ka na North Bus Terminal, kibaw mo nga nung disadvantageous parte sa gobyerno? Akong basahon ha, para makabati mo og unsa di ay mga higala ang binahinay anidaykin. Grabiha day sa bahin aniday, sa manto. Ang bahin mahigala sa provincial government, niini mga kaigsuunan nga maong comfort room. Gibutyag din mga higala, nga kinini ang dunay kontrata niini mga sukitig paminaw unya kinini ang giklaro ni ining Bulcan may apelyido ini nga kining executive order number 12 ni Barrio 4 nga nagdirect sa bus terminal management to cease collecting CR fees does not apply to Mr. Law privately operated facilities. Straight to the point. Kuyawa oy kay nag-privately operated din ha. Ngilngig kayo mga higala ha. Unya kini ni ang ako ning klarohon mga sukintig paminaw ha kay ni arao
tanawa. Ang ongoing dispute highlights a challenge previously raised. Unya in April 2025, mao ni mahigala ang gibutyag og niya ang bahin, no? Ang binahinay day sa mao mga higalang pagkolekta ni ining CR. I hope si Pambari 4 nakaadto ron sa North Bus Terminal sad para maklaro dito. Ang North Bus Terminal gyud mo iluoy kay moingon man lang nga naaman ko no CR sa SM. Mo nang adto lang mo CR sa SM. Tanawa ka salbahis ha. Straight to the point. Inana ka salbahis to mahigala si Gobernador Gwen Garcia. Nga ultimo CR mga kigalaan gipangwarta pang mga pobre. Diri sa South Bus Terminal o dito sa North Bus Terminal. Gipangwarta ang mga pobre mga sukit paminaw kay captured man na. Captured customers na nagukasod sa South Bus Terminal. Asa man kami ngitagkuan. Kita kang CR naman din ha. Di adto na ka. Nya bayad man. Kay katong CR mahigalang sa public, di man mo function. Mo na pailisan ni Pambari 4 dito mga baul. Pabutangan. Dali naman na mahigala, papaspasan na nagbutang na diha. Aron nga naa mahigalay kasudlan ang ato mga igso o mga kabos nga maka sod sila sa comfort room nga at least mga kaigalaan malibre na sila. Ang report mahigala sa Sunstar akong basahon. Mr. Lu, dalawa, asa man tong iyang headlines dong. Ibalik ko dong. Kanya Mr. Lu cites contract with province which permits the firm to operate paid comfort rooms at both the North and South Bus Terminals until December 2028. Straight to the point. My God, di sa muhunong, kay na may kontrata ko nung ipirmahan, hantod pa sa December 2028 pa. Straight to the point. Iyang gisait ang kontrata, nga nami kontrata. O kini December 2028 pa. Mr. Law Philippines has affirmed its decision to continue collecting for its comfort rooms at the Cebu North Bus Terminal and Cebu South Bus Terminal. Ilang giapirmar nga magpadayon sila pagkolekta ni ini mga kaigalan. Bahala na di sa maminaw sa executive order ni Pambari 4. Di sa maminaw. Nya gibutyag dire. This stance directly defies Governor Pamela Baricuatro's recent Executive Order No. 12 which called for an end to such collections. Straight to the point. Kini mahigala mo nagsupak sa Executive Order ni Pambari 4, mga kahigalaan. Executive Order No. 12. Nga pahunungon ng kolekta. Sa man ni pagpahunong kolekta nga di man sa mahunong kay na kuno sa kontrata gipirmahan nga gipirmahan ni Gwen. Mo na atong padayonon ha, gamay lang. Unya pilay bahin sa provincial government, bida makaingon kay kalingo-lingo kay